Mga kapitan o konsehal sa 22 ka mga barangay sa dakbayan sa Talisay, Gipasuway unsaon ang paggamit sa automated counting machine demonstration ganihang buntag. Gipasuway ang mga opisyal sa barangay sa pagbotar nga daghan ang sipyat sama sa sayop nga shading. Overshading, inay i-shade ang circle. Gisuwayan gani ang pagbutang og X o ang pag-check sa balota apan gibasa gihapon sa ACM. Gibasa usab ang balota nga gihugaw-hugawan. Gisuwayan usab paggisi o gamay ang parte sa balota ug wa kini gidetect sa machine. Giatol sa Talisay City Comelec ang ACM Roadshow atol sa binuwan nga tigom sa Association of Barangay Council. Subay sa paglusad sa ACM Nationwide Roadshow, sugod niadtong Disyembre 2, tuyokon usab sa Talisay City Comelec ang kabarangayan hangtod na sa Enero sugod tuig. We're showing the salient features or the new features for the next elections na itong gamiton nga machines. So daghan kay tagkausaban or gi-improve sa atong machines compared sa VCM atong gigamit sa previous elections. Dako man to siyang tabang, pero nalang tayo problema gamay para sa mga katiguangan nato sa barangay bang lisod kaayo sa ilang part, pero nindot ang pamaagi kay dali ra.